Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Miingon ang Dios hinumdumi nganong gikalimtan man sa kalibutan. Gisulat sa Dios ang iyang balaod gamit ang iyang kaugalingong tudlo sa bato. Dili mausab, tin-aw ug imposible nga dili masabtan. Ang matag sugo adunay gibugaton og kahulugan. Walay kalibog, walay tinago nga interpretasyon. Edukado man o dili, magtotoo o dili, ang napulo ka sugo iyano nga direkta. Ang Dios nagsulti sa insakto kung unsa ang iyang gipasabot. Kadaghanan sa mga sugo nagsugod sa dili ka, apan diha mismo sa tunga-tunga ang ikaupat nga sugo nagsugod sa lahi nga paagi, hinumdumi. Kini nga sugo nagpunting balik sa usa ka butang nga natukod na. Usa ka butang nga nahibaluan sa Dios nga malimtan. Ang Biblia nagsulti kanato nga human sa paglalang ipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan, Henesis 2:1-3. Gilain sa Dios ang usa ka pinasahi nga adlaw. Dili lang bisan unsang adlaw kundi ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini pinaagi sa pagpahulay niini. Walay laing adlaw nga ikapuli tungod kay ang Dios wala gayud nagpanalangin o nagbalaan sa bisang unsang laing adlaw. Sa pagkatinuod, siya misugo sa pagtrabaho sa laing unom ka adlaw. Ang ikapito ka adlaw lahi tungod kay kini nagdala og panalangin sa Dios. Ang igpapahulay naglihok isip usa ka handumanan, usa ka sinimanang pahinumdom sa paglalang sama sa pagsaulog sa adlawng natawhan sa atong kalibutan. Ingon nga ang adlaw nga natawhan dili mausab og ang usa ka nasod dili makausab sa pitsa sa pagtukod niini. Ang igpapahulay dili mabalhin. Kini nahigot sa usa ka tinuod nga paghitabo sa kasaysayan. Ang pagtawag sa laing adlaw nga igpapahulay dili makausab sa gitukod sa Dios. Ang kasulatan klaro nga ang Dios dili mausab, Malakias 3:6. Hebrehanon 13:8. Ang iyang balaod nagpabilin nga maura. Ang Biblia nagtudlo usab nga ang paglapas bisan usa ka sugo mao gihapon ang paglapas sa tanan, Santiago 2:10-11. Kini dili lamang mahitungod sa usa ka adlaw kundi mahitungod sa pagkamasinugtanon sa kung unsa ang klaro nga gisulti sa Dios. Ang ideya nga bisan unsang adlaw mahimong huptan nga balaan nagbukas sa pultahan sa pag-ilis sa gitukod sa Dios sa gusto sa tawo. Ang tinuod nga pagsunod wala gibasis sa kasayon kundi sa pagsunod sa gisugo sa Dios. Ang igpapahulay dili lamang usa ka tradisyon, kini usa ka balaan nga pagtudlo nga gitukod sa Dios mismo sukad pa sa sinugdanan. Igsuon, imo bang hinumduman ang gisugo sa Dios nga balaanon o tumanon nimo ang imong kaugalingon? Kinsa man jud ang imong agalon o ang imong Lord? Kita mga ulipon sa atong ginatuman. Hantod sa sunod na pod nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.